Usa ka aspirant pagka-vice mayor sa Tantangan South Cotabato ang patay human gipusil sa sulod sa iyang karinderya sa maong lungsod. Napalgang patay ang 58 anyos nga lalaki sa sulod mismo sa kusina sa iyang karinderya sa barangay Bukay Pait, Tantangan South Cotabato kaganinang buntag. Gila ang biktima nga si Jose Osorio, kanhi kapitan sa maong barangay ug ni kandidato pagka-vice mayor sa maong lungsod alang sa 2025 midterm elections. Sumala sa Tantangan Municipal Police Station, dunay nadungog ang mga silingan nga mga buto-buto sa pusil kagabi apan wala na nila kinitagda. Niadtong tungurasab nakatulog na sab ang asawa sa maong biktima sa ilang balay nga anaalang sa likod sa maong karinderya. Kaganina buntag nadiskubre na lang nila ang biktima nga wala na'y kinabuhi. Na-recover sa crime scene ang unom ka mga basiyo sa dili pa masutang kalibre sa pusil. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Wala na una sila miluwat og pahayag. Ginasuta pa sa kapulisan ang sospek sa maong pagpamusil. Personal grudge ang usa sa nakitang motibo sa maong krimen. Na nakikita naming motibo, sir, ay personal pa, no? However po, hindi naman po natin ginawala yung ibang anggulo pa. For further investigation pa naman po ito.